Nagtingkagol sa silda sa Sentro Police Station 1 sa Mandawi City Police Office ang usa ka construction worker nga nagpayuhot sa ginadiling druga. Gipanguluhan ang bypass operation ni Police Major Jovito Labra, ang hipi sa Sentro Police Station. Gila ang dinakpan nga si alias Insoy, 51 anyos ang edad, usa ka construction worker taga San Vicente, Liloan, Cebu. Wala magdahom nga operatiba di ay sa Police Station 1 ang nagpakaron ingnon customer nga nakikita kaniya sa barangay Ibabaw, Istansya. Nakuha sa operatiba ang mukantidad sa ismail og 800 pesos nga gituho ang shabu nga moabot sa usa ka gramo. Ang dinakpan mihimakak nga tigbaligya siya og shabu apan miangkon nga permero pa lang kininiya nga pagsulod kay maayo og kita. Kasong paglapas sa paghupot og pagpayuhot sa illegal nga druga ang giatubang sa dinakpan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.